Ang Lord's Day mga igsoon kung Koryaki Hemera, adlaw sa Ginoo. Ang gipasabot diha ang adlaw sa Ginoo sumala pa sa mga Bible scholars. Okay. Kani may atong dinita primero sa gitawag og Beaker's Dictionary of Theology by Everett F. Harrison. No, mga PhD ni ang nagsuwat ani mga igsoon. No, narao ang mga author ani, mga dili basta-basta ni nga mga doctor of theology. So matod pa sa maong libro, gingon din niya, the origins of Lord's Day must be traced to each association with the day of Christ resurrection. So unsa kuno mga igsoon, ang kaning Lord's Day matrace nimo ni siya nga ma-associate ni siya with the day of Christ's resurrection. And Christ sanctified the day by his resurrection and emphasized it by another appearing to disciples on Sunday. Okay, another na pod. Dirita sa gitawag og kaning Smith Bible Commentary. Usa ni siya ka Bible scholar. Unsa gingon ni William Smith. Atong basahon na page 363. Lord's Day, Revelation 1:10, only the week festival of our Lord's resurrection unidentified with the first day of the week or Sunday. Dili ni ato ang mga igsoon na wala ko mogamit og Bible dictionary nga hinimos Katoliko kay di tatuhuan. Wa ko mogamit og mga Bible commentary nga iyas Katoliko kay di tatuhuan. Ang akong gigamit mga igsoon Bible commentary nga iyas Protestante. Unsa gingon dinhi? Kani di ang Lord's Day mga igsoon, gingon pagyo dinhi Lord's Day Koryaki Hemera. So katong gagamito ni Glenn kahanap. Revelation 1:10, the week festival of our Lord's resurrection identified with the first day of the week or Sunday. So mao lagi na ang kana di ang Lord's Day kung naminaw mas Glenn kahanap. Kana di ang Lord's Day nga gisgutan diha is first day of the week na resurrection identified with the first day of the week, Sunday. O matod pa sa mga Bible scholars, usa sa mga Bible scholar nga nagingon, si William Smith, kaning Smith Bible Commentary. Okay, so lahi na pod nga libro atong basahon. Kaning gitawag og the New Compact Bible Dictionary. Ganina Smith Bible Dictionary to. Unsay gingon din niya dinita sa Lord's Day. Lord's Day, the day especially associated with the Lord Jesus Christ, the first day of the week on which Christ arose. So unsa dining Lord's Day? Associated gyapon ni sa kang Kristo ang first day of the week diin si Kristo nabanhaw. So mga Bible commentary ni sa mga Bible scholars. Na ingon ni Pedro Euro mulaban dili ni laban ro Bible scholars ni. Mga Bible scholars ni. Atong gibasihan mga lantip nig mga utok. No mga Bible scholars ni. O sumala pa sa Bible scholars gyapon, na definition gyapon niya dinhi about sa Sabat. Pero gingon niya din the analogy of the Sabbath is the Lord's Day, the first day of the week. Oh, so kanina ang Sabbath day ay Lord's Day ni nga first day of the week, clearly celebrating by the apostles in the early church. So libog tanong, gingon ta nga, ang pulong magod nga Sabbath mga igsoon, ang Sabbath is plural. Nana sa Vine's Dictionary, to lang sa pikas libro, pikas karton pa na ko maukab. Sa Vine's Dictionary,
gibutang dito mga igsuon the plurality of the Sabbath. Kay bisan gali sa Mateo kung basahon nimo ang Greek, diya nimo makita ang plurality of Sabbath. Sa Marcos dahil diya nimo makita ang gitawag og mental block mo doy. Diya nimo makita ang gitawag og the plurality of the Sabbath. Mateo 28:1. Giingon diag opsi di Sabaton ang anmian di Sabaton. So ang pulong opsi after the Sabbath. Ni banag-banag ang gitawag na po nilang miyan di Sabaton ang lain nga adlawng ipapahulay. Mo bitaw nang in the early Christianity, sumala pa sa Ten Commandments sa gamit-gamiton na to sa unang against Katoliko, ang mga early Christian kaniadto dual ang ilang Sabat. Kaya ang una nga Christian is kuan man mga Jewish man. So ang early Christian o early nga mga Kristiyanos o mga Katoliko, ang ilang Sabat ana is Saturday, kay Jewish man sila. Apan, sa dihang nabanhaw na si Kristo, dual ang ilang Sabat, Sunday and Saturday. Wala man din niyo. Kaniyo, di man gini mo ni malalis o naman tayo documentary evidence. There is a gitawag of the Vickers Dictionary of Theology. Nagiingon din the first day of the week clearly celebrated, yung the Lord's Day, the first day of the week, clearly celebrated by the apostles in the early church. Diba? Kani nga argumento sa mga Bible scholars, dili na ni manigar mga igsoon. So, naay komentaryo din na Efren magbanwa. Dili madalaan ng mga komentaryo tungod kana sila Sandy Kiefer. Dili lagi na question sa pagka Sandy Kiefer o dili. Bible scholar atong gikot, Bible scholar de ka. Ay, pila ra na kabuok, walay nagpamutog na ba. Majority sa mga Bible scholars nga atong gipanggamit karon daghan pang libro. Mga igsuon, ang Lord's Day is ang gitawag og first day of the week in the Christian concept na. Kay kung moingon kag Lord's Day, Sabbath, seventh day of the week, that is the old concept in the Old Testament. Naamantas New Testament. So ang concept ani karon nga Lord's Day ni nga Sunday, dili ni Lord's Day nga seventh day of the week, because that is the old concept of Saturday. Old na nga konsepto. No, majority karon sa mga Bible scholars, no, dili na sa Domingo. Mabitaw na kamo, grabe mag inyong kamong mga SDA, di ba? Grabe mag inyong Alleluia ni Martin Luther. No, si Martin Luther mao ang nagdalag kahayag. Kay kung wala si Martin Luther, dili kita makamata sa kamatuoran. Di ba? Tanawa ng sinulat ni Mrs. White sa The Great Controversy. O kanang sala sa Alpha and Omega. Di ba? Grabing Alleluia ni Mrs. White ni Martin Luther. Pero, basahan kaning libro. Kaning The Large Catechism of Martin Luther. Germany mo gunas Martin Luther, giingon din niya, gi-interpret, translated by Robert H. Fisher. Catechism ni Martin Luther. Atong basahon unsay giingon ni Martin Luther kaning abibahan og maayo sa mga SDA. Unsay giingon ni Martin Luther in the Old Testament, God set apart the seventh day and appointed it for rest, and He commanded it to keep it holy above all other days. As far outward observance is concerned, the commandment was given to the Jews alone. Dili ako'y nagsulti, si Martin Luther. Kana di ay kasuguan about sa Sabat, gihatag region na sa mga Hudyo. Tanawa? Puting kalaruha din Walay Lord's Day na Sunday mabasa sa Bible. Naay mabasa diha. Walang to dito sa Kumpikas Bible. Basa ka dito Sunday Lord's Day. Purteng klaruha din to. Okay. Nasa The Message Bible. So matod pa ni Efren. Matod pa din di kay na kumakuan lagi basta daghan na kay comment kay dinday na to makuan ba kay
Ato ko sa ka-cellphone, wala to magamit lagi. Di mo ko ganahan o kuan. Ito sang anon mga igsoon na. Pasaka na to gamay. Si Martin Luther, bro, RCC nagikan, dili gyapon ni kauban ana. Dili, grabe ng aleluya. Grabing aleluya sa SDA. Mingon manggali tas una diya patas SDA nga si Martin Luther mo'y nagdalag kahayag. Di lagi kauban pero kana mo inyong gikwaan. Diha mo niingon nga mo ni nag-abres kahayag. Pero ang nag-abres kahayag nagingon nga ang adlaw ipapahulay sa Hudiyo ra na. Oh.